morning vlog guys. So, si Kinsa si Flor Delisa kay napay daghang man nakailanang. Daghang naghang mayon nga aglihikon ko no sa kainan sa bahay di kun kuda na kamao. Tungod lagi kay atinad lang working girls ko sa sud sa duha ka dekada 20 years kapin ka tuig nga didto ko kumpanya. Bisa man mo na. So karon guys, sakay schedule si Janjan og lutog kanang panihapon kay ganina sa mga ati naglutog pamahaw. Hi guys, mga anday taninjo. Sa ano yung mga inday mga anday? Nagluto des Amy og fried chicken. Chicken guys, requested ni John Mark. Requested ni Marcos. Mo sa kadatin ko ng pang-init man. Ito nga bunod eh. Hi guys, manok ko ta. So guys, sumadani mig pangaani sa kadekorista sa dari sa second floor. Liliin ni mga tao dari. So mo ni dagat karon. So ana kanang mudto na day. So nana ag mga tao ari dia. Trabaho sila. Mas madto dai ta makuha taas kay ra makit-an dyan nato malilian nato mga tao ari nang gitrabaho. Sa video diha. Anong gunot ko yun? Hoy. Kalbo. Uy, silyo ning tawag. Ja guys, kaning kilidani nagi kubkuban nila kay giabazan ni nila o haligi karang malig-on sining badja. Yeah. Bas kuya to nakita kalbo. Mo na guys, mo na kanang diha kadto kana ni morag nakat kuan. Beam na si ja guys, ja. Di da jud dali mi pabay ka kay kani makahoy. Pang kuandani kanilang tungtunganan mo na beam na diha guys kato nga andagan na naghalagi kay 16 ka halagi para sa dinsang malig-on. Bisa man mo na. Wadi ni mo pakidan. Dito na. Yazon ka rin mo ko ga. Liugas na. Kaya ako guys, ang laba man ko, tabang-tabang misa man ko ang trabaho sa bahay. Agusa, namilos mga sanina. Guys. Agusa, nanghipo sa kwarto, sa John Mark, nanguan ng magluto. Ako'y maglaba. Maglaba ko, maglaba maglaba guys, kaya dito may kalaba o adlaw kay na mga taon sa abog, gagamang nilabahan. So, money. O pati mga rag guys, kay disnyagi sigig uwan. Diya mo ni hanggi uwan kanang apilog pang laban ni mga rag namin. So disnyagi gato pa man imong kwarto karon kalis Ginoo kay nato pa naman lagi ning sanipa. So di na magto ani panglabhan guys sarang malimpi. Ja guys, dari nice kaso padung na mo sunset mga panaron mga oras siguro mga 5 padung na 5:30 kay nahuli na mga tao. So mo ni agdagat og ngarong oras ha padung na mo gabi padung na pudong sa pagadlaw. So arang ka bagag dagam deres pikas siguro basin mo uwan ni ron di ko hamadanig laba. Ja guys, gabi na wa ko patasok laban ni uwan ja day among silingan dari chicken. Birthday day ko rin sa karon guys. So, nang hatag si Jao kanang share si Jao pagkaan na pansit. Salamat Ken sa imong ka-birthday. Happy birthday Dan! Happy birthday! Guys, ito gani guys, happy birthday guys. Balin nila. Uy, manganta mi doy. Bukan kami. Manganta mi. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ibalhin na.
Kay di am Sana all. Ako day, banin day. sa birthday natin, ma'am ha. Birthday kalingaw ni mo Sa doy. birthday natin, ma'am kay ikaw pa mo ari dari wat dan ko nimo dai. Kanya, sila. Kanyan sila tanan. Gamay ba? Salamat. Kuno na jud dagan sa happy birthday ni. Sa tingnan mo tro? Ken. Kin. Si Ken. Yan. Thank you. Happy birthday, Denmark. Birthday. Happy birthday, Denmark. Happy birthday kay Ken. Happy birthday, Ken. Tanak ni Ate Nori. Aya po di Ate Nori. Udah sa Mansilingan. Thank you. Thank you sa Bisayang manok. O pansit na pampahaba sa hinabuhi. Ang tatagan pagkagdahan. Birthday nga maabot Ken. O sa kami. Nice. Sige na ni. Basta kayo muna ni guys. Sige lang yata. Hi guys. Good morning. Happy Sunday. Mazong Sabado na tangtanan karon. Unja, karon day guys, gabi naglaba man lagi ko unja wanan tiwasan ning kalit bitaw no nagbeunok. So ang tiwasan karon nagahon. Labheuneun dari sa kuan na pong sa Jupa. Kuan kanang naay. Ang tiwasan kay aga mo laging labheuneun, kuan kanang maipon kay di mi makalabaw og adlaw sa may mga tao. So Sabado karon, tatad na napi mga tao. So nagdali ko og banlaw unja. Dahil po kong vlog guys, kaya na rin mga tao arang kasaba ng aliwaras ang magdudugdug sa sabasan pag sa bawal sa lagat. Pero salamat sa Ginoo dahil sa lain na pong adlaw nga gihatag dahil karong adlaw. Salamat sa kinabuhi nga gitagaan pa tao ka ng tagaan pa dahil ko o kita gitagaan pa tao ka ng may kinsa man mong mga nananood ni ang vlog nga magpasalamat ka sa Ginoo nga gitagaan pa tao mago maglawas o kinabuhi karong adlaw Sabado. Diyan karon guys kay halag itong gitiwas so nga kapunan kanang sorry sa takaridje kuan di ay ang i-share o kinsa si Flor de Lisa sa una o sa karon kay nay mga nangutanan ay karang daghan ka zoom bag-o. Salamat kay ko sa tanang mga bago nang subscriber sa 11K subscriber na ko guys. Thank you sa ninyong tanan sa mga bago-baguhan diha. Sa mga awa na kahibaw, tanang na ay sa mga nakailana jud nga kinsa ko. Kinsa si Flor de Lisa di ay sa una ug sa karon. Sa una guys, ako working girl jud ko sa how many years? 20 years kapin nga working girl ko mo nang daghang moingon. Bisa nagmamanghod, mangingan na nga di ko inahan, di ko kamao mo atiman og bata, di ko kamao trabaho sa bahay kay working girl lagi ko sa Manila. So sud sa duha ka dekada. 20 years. Unja. Sa kay dito ta magkwas, pikas kay sa nilabahan guys karong magsipot tag istorya na well naglaba ko kay arong napukoy buhat sa ahang kuan. Dari agahang kuan kanang may murag na kuan dari sa dagat. Huwag manain na nagat at ang talawon sa talawan na ito. Ni update sa dagat guys. May mga nanagat dari. Kaya kamang hagdan. Murag nito taas na na. Ay ditabunan na yung pud sa bayod. Bayod, ditabunan na pud sa mga basag. Hagdan kaning hagdan na guys. Sama dyan yung gihap. Siyam ni ang nasa mga tulog. Walo na laman so gusto gitabunan ng sapat. Ano ko guys? Wala ka nang padong na mga pagkabagat. So nice dari. Gusto ka na yung mga pa-sikat sa ilang mga saksaran talaga. Yan ang guys. Pagkakapag sila ka naman yan. Kita na nagat. Isang saba maning bawad. Pero mamaniglingan niya. Naiban ganahan din sila sa kanang kaya nani sa hapak-hapak mo sa kuan labi na diya sa Japan si Lodi Saladin. Nang ko sa hapak-hapak daning bawod. May mga nanagat sa skili dahil naman kadunggo ng mga nanagat. Mani update sa dagat karon igo na gagad lami intay kaligo kaso nang init na. Agtag maligo sa dali ra nang inita. Salamat sa Ginoo guys kay init na. Agad niya ang labon na daghan ako labon tapos kwarto. Mana mako ano ma panggawas pag-uban kay sinma na lagi kapin pa ni mga labunan. Agkari gabi na nang ipato, unsa ni gon man lagi halala magisilong danay hadyo na nana. Dala pag amo. Dasen, dapat ka manghiro guys. Buyag dako nan Sen.
Hello sa mga ganahan, sa mga dog lover. Na guys, bugutan ka dun siya guys. Gusto niya sige magpakiskis o kuwagas gakas. Kaniro ana. Na minum kag tubig, kay saha, kay magkag tubig. Guys, diyan ako. Tewa sa pag-istorya ro. Oh, makin inom ta, ang pay ng makin na dai ros. Okay. Ita guys ay among gripo. Kani among hosa gidada dito. Ani among tubig gani duhang manika klase kay nagpahimo lagi niyo. Balit lagi mig tangki kita mo kamon siya gyud nagpalit mig tangki kay shower ni mim to spark to di man sinsa kaadto kaadto ko sa gugway kusog kaadto ko tubig kinahanglan ng pag tangki. So ang tangki kinang magkonsumo sa kuryente. So kang ibuhat katong direct bitaw gikan sa source jud pakondosong lababo sa CR o kaning dari sa kaning among gamiton sa paglaba. Ni nagagi sa tangki kay siyempre ag motor mo andar kaso kuryente so kinahanglan mag-wise ta sa karon mo niyang gihimo di direct ni ang para sa labada to sa gitan jud sa source sa gripo. So panay sa ba tatuat mo hay sa kuya mo dinit. Kon guys, man ko istorya rin ka. Kinahanglan sa kuya na kanina mga batos dani nabangay manungkod ni si Janjan mo cook loto ba si ate po yung po tagakuan taga hugas tabang nila sa mga hugas ug ligali sa po mabilos sa sarili nagadalan lagi sa trabaho kay nga kung nidatabangan yung mga bata kay manabang manungkod ano yun si may dagang mo bash na di ko na mo tabang pero tabang ganun sila guys isa pa yung okay lang po kay mabidyohan ng mga klasik mga wala okay o dito ang ihita kaya usang tong istorya moto ako saan sa mahingan na so ang kung na ako artiko di ko ka mauog kanang karabasinahan nakahibaw o trabaho sa animalay kay ang tingin ko Manila sa tinugod hindi na pinagangguan sa una dito ko mo sa trabaho guys kay naman lagi may kantin sa kuan kantin sa among kumpanya napazid may dormitory ka ng dorm nga para among kuyaan nana din na kuan kaya kada border ka mo na nga magsalit ko sa una mga ako dito ka mo kami sa nangko na dito ko ka mahuluto mga luto ko sa diha mga pangkuan kaya wala yung matala magmaligo sa trabaho na po sumana yung servisyo sa una sa ano pa sa dito ko pila ka years na kuan trabaho ko so mangkon ko judan nabisahang mga igsoon mayon nga dito ka mauog ang iman o tanimalay nga kuan trabaho so, pero guys karon kay matunan malagi na magluto ka ng mga luto sa bahay karon muang to na ko kayo naman ko nagtrabaho kana ko na ko na nalilot na ko naghanguingan nga di ko kamang maya ni mga butang kay ko na alat so kay pobre raman tang ano di man na matumba na trabaho sa bahay karon guys makaingon ko nga di ay lalim ning kuan hindi po ning lihukon sa kainahan sa bahay may ano sa storya okay haraning istorya guys sikin sa ko sa kuan sikin sa sikin sa nang istorya kana may mga uban nga ko nakailaw din sa ko mga alaman ning vlog ako adyo ang kuno niya ko kaadyo ka mao mo kuan sa bisyo sa bahay pero karon guys may na tuon kay sa karon nas Manila sa una mga init ko na panagsa mag-ipon pa si mana mura na ipalaundry
Sa pero dari, ako pwede magpa-laundry kaya ako dito na pa-laundry kaya nagkauban ko sa isagol-sagol na nilang mga kuan. Mga sa uban ba isagol. Gatod. Huwag na pala mong kuan mo na nga. Medyo pagkahag labang. Nakahirapan na ito guys. Wala na pala yung mga kuan. Madawang daan gabi kaya makakuha. Doon nagana jud labunan mo. Sabado man labo man ang labak. Pag mga tao nga nagtrabaho kay toran ko dato sila pikas di kadto ko anja. Wa pud sila kadto kuano. Sininto kay nagkubkupas sila galigi. Di mo ko sila di mo nang na. Di ra pud manglaba kay ag-abo. Wa kay wa mo sila nagkuan. Sa karon guys, hajong gipaning kamutan nga kani mga trabaho nga bisan moing ko wadyo ko naanad bitaw kay bisag kubrira ko nagdugay jud kog trabaho kumpanya. Hajong paning kamutan nga kana makaibaw ko ganang kuan kaning mga trabaho kay simple ra man ni mga trabaho. Inja aran dyan ninggit tunan guys, anan laba luto hinlo. Bisan og kanang naimahin sila nga kani nga trabaho di kuno ko kamao. Nay mga na pero hajong gipaning kamutan nga mahimo na tanan ni liton sa bahay. So guys, so na ga kuan na humana jud ko panagbay pero napaw jud ko dagang labunan at sparto. Okay sa kita sawa kay tuwang na ta. Dija. Na ang ipagbutan na sa lamisa, kadiding lamisa di ay mo ni among gamiton day sa kuan hanang paghihukasan og hihukasan plumat kay ang gisip. Mga bagong order nga simento. Jagi kuan day ni Kuya Bert. Si Kuya Bert di ay nang bana natin lili. Hugman sa ni sa rato sa likod katong kamay daghan ka dura tong i-order nga mag siminton sa aralin kasagag-uwan maanggi-anggi man natus ko anso. Ikuan sa yukasan sa gyagman ran sa ibalik na pud na kuhon ni nag-birthday name. So dali na ko nanampay sa mga kuan mga rag. Murag dali ra jud ni sa maog garon kana ni bukad adlaw. So mo to ang istorya jud nakasabot makahang uban ni sa mga istorya labi na katong mga baguhan pa sa ahong channel. Sa mga kanang na mga bagong subscriber. Salamat sa ninyong tanan. So maro to ang i-vlog kay ba ko sa uban guys nga mga kanang mga datihan nga naa pa gyapon sila sa among channel ng tan-aw. Kay ba sila na kay nag-vlog lang ko sa una og sa kanang abot ng dana og kinsa ko unsa. Uban lagi kay mga bago pa. So para di na mga tana anla man jud vlog ja wa ko ilain content dare na mara na ko dani kuan mara na ko dani mura na kog agta o mura na kog syukoy sa kaitom sa mang dagat man ja sige lang guys sa sakay baskog sa mara to yahang i-share ninyo karon sa hang video guys di man jud nta ni angay lagi sana i-share dani sa social media dani sa among mga channeling mga kanang mga personal nga mga atong kanang personal nating kinabuhi personal sa atong kinsa ta di man ta angay nato i-share dani sa social media ning atong personal nga kinabuhi or unsa ta sa usikin sa ta kaso lang guys na sugda nami nga anuban mangutana na nga kinsa mi nga naunsa na ilang na among na-share dani nga bang pud mo na magituzo nga na-share na din among pinaka-personalan dun sa among kinabuhi nga pero di pa man pud dinong tanan guys kani nga mag-share ni na ho kana kinsa ko gikan sa una sa pila ka years so unsa ko yang mga kuan daghan pa ko kadtong pwedeng i-share ninyo sa ang mga nagian so kani nahanaan guys tungod kay sa dari sa Valencia wa jud ko lain dari may content namo na pwede kang mga content dagat pero di ko mapanagat so makatawa na lang sa dahil sa kanang mga content dari pero bisag makasumo na makabalik na nga yana murag alam mo kanang kaputunan mo tanaw siguro kay kanang lala balik-balik og content sa mora pug na wala bago na tigwang na nga naban sa kanang magpasalamat ko sa labang makagahom ug kanang salamat po ninyo kay wa man pud dari sa among butangan karon kay kamo ba jud mo naghatag jud daw og usa sa kanang makarinig yung ginagmay sa among silo sa YouTube tungod kay nananaw mo. So salamat sa kunin yung tanan o sa kanang
sa Ginoo kay sa may kanang naghatag dani kay tanan nga panghitabo nga kanang naanato karon nga iblisingan ta or sa may ipakuan nato sa Ginoo kanang sa ina ni suway nato sa isang gihatag kuan ija nang pagbuto naay purpose ang Ginoo naingani ta para namo unsay naay purpose ang Ginoo nga kanang ni pasarmi dani ang mga vlog unsa isa pod na ang pasalamatan si programa Bulana kay mo jud ang mangud mo jud na isa joy na kanang singalan na siya joy naguna o kanang wanda ni mugna daning tanan no na kasi unang nagmugna lang tanan nga wa si jadi pud ni makahimo o mga channel sa mga kay mo mga vlog kay siya man lagi naguna kay ako kaning vlog wa jud ko dani kalibutan sa karon nga jud ko naka pan nga mo earn day ko siya sa gyara sa social media mo nga daghan jud yung salamat guys karon day guys sa tanaw mo sa likod kay naay mga bata diha naay mga namasol Daris Valencia guys please pud kaadto na mo sa daling dagat kay bawo na tanga og wa tay suwa ang isda di ba sa dagat man na nato gikuha so karon ako i-share ninyo gamay kana nga namasol dari malingaw ko dari guys kay panahon bitaw nga medyo linaw kaadto ang dagat bisag dagat linaw ang di sa bawad kaadto ngarong nga panahon makita jud kag isda dari ra jud sagdan guys makita jud kadaghanan jud kag mga so ang ipakita ninyo ang ipakita karon ninyo ang video guys nga nay kananay anak ni Bulanong dako adto pud ninyo kalinti pagtabang pud ang channel guys kung anong dako YouTube channel kay kanang para makatabang pud ninyo nadari ang isang bata si Alex kapag ikatag ng bisda ang tanan ninyo kung sa ilang mga nakuha ang isda dari sa ilid ra sagdanan ni men sige sanaw ka rejo dia sila guys, dia sila dia kanang nay sindani. So tusok na sa sila ilang nakuha. Dani ra jud guys sa siwol. Mao ni siwol ni mem sa likod. Nara sila dani nagkuan. Unsa nakakuha nila sila ganina pa. Hayahay go dari guys kay libre ng panudan. Basta kay kuan naman ka, di lamang ka mag tinapuan. Diya guys, maratayahang vlog karong adlaw daghan kadtong salamat ninyo sa way sawang pagsuporta. Thank you for watching guys. Bye bye. See you on my next vlog.